Yo, what's up guys? It's your boy Bisaya React. So ngayon guys, it's anong araw ba ngayon? So karon ay Thursday. So karon guys, akong tanawon ang video sa Secret Binders na pod na abnormal ug utok. Bali. Or may sira yung sira ulo ganun. May sira yung ulo. Okay, tama ba? So, let's go! Abnormal o ito. Starring ng pangalan si Moy Moy. Let's go! He loves me. He loves me. He loves me. Oh my God! Love you for me again. Yatay Moy Moy, ayaw mo kapait-pait kung inanhing. He loves me. He loves me. Nasa to si Aling Loreng kanang nangita nimo. Ano po? Kapalabas sa kanina mo trato to. Si Moy Moy, si Juan. Utang na po na. Maningil na ng utang. Katis pangutang mo puday ka. Pero kung di balay pa ako. Suma, Love ko nimo. ay niya puto na. Love ko nimo dili. Of course love ka na. Kung naman dili but naman siya. Kiss ko no. Kiss ka. Ug love ko nimo. Kinahanglan pa ba natin na Ay, kinahanglan? lantawa lagi di lagi ko nimo love lagi. Love ka Kiss na. ba? Naman ni siya. Kiss ba? Ay Kaya mo ka na pong buwan. Di ba na kinahanglan? Kiss na ba? Hindi na kinahanglan ipagkakay basta ka love kay taka. Love man ka ko nimo, di ko nimo kisan. Hindi na kinahanglan. Kisin ako ba usapan? Ano na? Oh my God! Love ko niya yun! Oh my God! Isa pa daw, babe. Sige na. Ganahan pa ko. Sa Aling Loreng nga to, gawa. Isa pa ba? Isa na galing ang gipangayon. Sige, babe. Wato galay. Wato grabe mo gutok. Lepe ako, babe, ba? Nakuha. Atay. Nakoy gift nimo. Pero na, Murag di po kaganahan, guro. naman dili, basta kay gift. Basta kay di kaganahan. Ganahan ko, ana. Dili lagi. Kabalo ko nimo. Ayaw gyud si Moy Moy, Ganahan ayaw. lagi pa, mama, basta nimo gikan, wala gift nga dili ko laya. Dili, babe. Basta ako agikan, di gikaganahan Okay. yun. Unsa lagi na? Gamay ra kini nga butang, pero di kaganahan. Unsa lagi? Dili lagi kaganahan lagi. Ah, Kuan man good, babe. Pero sa man. Gis na nga ako para nimo. Kuan man, ikaw mismo panghatag na ko mga gift. So, para nimo na. 20? Oo. Sa man ako ng 20? Gift na ko para nimo. Abi na ako gift, di ba ni gift kay wa man ni ginuputos. Kabalo ko, babe. Napo kay yatag na ko nga gift. Wa ni gift ni, wala may taon ni giputos. Wala pero gikan na sungka magkiputos ako kung pag-anan ako nimo. Uda yun. Salamat. Abnormal. Kabalo ko na kay gift nga ihatag nimo na ako. Wala ko yung gift. Ay, kabalo kong naa. Wala may okasyon karon. Ano sa mo Wala lagi pero kabalo kong naa kay ihatag na ko ang gift basta mahatag ko nimo gift. Wala lagi ti ka ko. Naa lagi babe ang us. Nang tawag dito. Oh, chag! Ihatag yan ako yung taka! Oh my God! Wala biya, babe. Kabalo kong nakihatag na Babe, ako. kita tres Wala pa. lagi ka- Naa lagi, babe. Kabalo ko, babe. Babe, Naa lagi, babe. wala mo ko. Wala may okasyon karon. Shay! Kakadya ko ba kay Ani, babe? Oy, sa mga nang grabe no po kaya mong gift na ako, babe. Oy, grabe. Ha? Saan mo na? Ako man eh, kay gift mo, mag-gift mo na ako. Wala, hindi mo nag-gift. Kabalo ko. Imo ang gift na ako. Babe, ibalayan nag-utang, babe. Kabalo yun utang. Dili, babe. Para na ako ni. Kabalo ko. Wala. Basta ikaw, babe. Para na ako na. Babe, wala. Thank you, kay babe. Oh my God! Kasweet kayo, oy. Thank you, babe. Babe, kabalo, ibalayan, babe. Ginan ako utang. Ang sa ibalay, babe, na imo man ang gift nimo na ako. Wala na ako. Gatuwa na gift. O, di na gift po. Imo ang gihatag nimo, so ako ana ni ha. Thank you, kay babe. Wala lagi nag ay naman si Aling Loreng ha ato kaniya ra gid. Adoy, pasagdayan ang gulangan nagmakuan na mga pandol niya at takyo kasing-kasing basta gikitagaan ko nimo sa kalibo, babe. Wala Thank you, babe. lagi na ako naghihatag nimo, babe. Sa din eh, nang imo man ang gift nako. Wala na ako gihatag. Sus ko Ginoo, imo ani babe para Wala na ako lagi ni. na. Imo lagi ni gihatag. Thank you, babe. Oh my God, love ko ni. Tapi Guniti, babe. Guniti. Ano ko dito man? Guniti sa ba? Para unsa naman po na? Guniti lagi. Alakay! Gita ka ko nimo na pug cook, babe. Di mo binigay ka gikuha. Kasi imo nga binababe Allah, oy, kang ka-sweet ka ayo, oy. Oh my Babe, imo God. man ni ka. Dili, babe. Imo ana, babe. Uday sobre nako.
kasweet kay niya oy. Mao bitaw nang UTI yun ko kay sige ko nimo tagag kuan kanang soft drinks. Kaning taong liki na ako hapdos na kay inig pangihi. Dayon napay bulbul na ako in tawo nangalanay na kay tungod sa ka-acid pero okay ra babe kay imo mangikan. Pero sa man na ako. Amo ko tayo. O kabalo man ka kasi di ka gihatag mo ni mo na. Dili babe, di na magamatter acidic but kuan na exemption, okay? What's that? Bay, Ang o sa lupit, man ah. ako in tawo. O sa sige sa Kabalo ko babe ng imo kong tagayan ana. Acidic man kaka, di UTI man kaka. Basta ni mo gikan babe, walay problema. Okay ra na ako babe. Basta Kaya kay dili na po, baby. UTI ayon ka. okay lagi na. Tagay ko babe. O sige, karang pinakalit yan. Sige na babe. UTI ka, babe. Okay na lagi na. Sige na babe. UTI. Sige na bang. Tagay ka dili. Gentleman babe. Ay ka babe, kabalo ko. Naunsa naman ito. Ka-gentle Maayo ka. pagagawa din ni Kuan, ni Munang kiligon ko pag-ayo. Bantong ra abnormal mo to, Oh, yung galit kabalo ko magsinga. babe, imo nang itagay na ako. Sa itabi, wala mo kita kainom, babe. Ano, dili babe, kana ikaw may maga, yun na maga, anak na Naman kay ako. kamo. Na ako'y kamot babe, pero kabalo ko ni mga gentleman kaayo ka. Ikaw ra, babe. Dili lagi babe. Kabalo ko ni mo. Ikaw ra ka. Nga. Na. Ito diba? Oh my God. Takon-kon pa ganyan siya, oy. Oh my God! Katamis ka talamig ay babe. Babe, kung saan naman ang kalaki in tawon? Gentleman, di ganyan mo yapon. Oh my God, asa ka Ikaw, tamo? ikaw may gasugo na ako. Dili, babe. Oy, gentleman, gid kay ka mo nang ganahan mo, babe. Oh my God. I love you, babe. Yan ni. Tala na, di ba to? Pero kon, babe, dugani pa, babe. Tayos ka. Sige na, babe, balami kay sa paminaw, babe. Papo ka na usakto na to. Sige na, babe, baduga. Oh my God, kasweet kay ni mo gisabihan ka kay magkaw. Way batasan. Pero, oh my God, lamig kay siya, babe. Beauty, ayun ka sa. Nausa lang ko. Hindi na mag-matter, babe. Basta kay lamig, babe. Sweet kay ka, confident kayo ka na, gentleman, agad kayo ka. Sige, babe, Ay, dami pa. batasan. Taro nga po, ay parang sabiyag po. Sige pa. Oh my God! Kalamig si kaayo ba yun? Maligyan sweet kayo sa kuya! Gaman ka kalaki, babe. Perfect! Oh my God! Kasi Mado na ta. hala, unsa man na, babe? Nakauoy, iya pa yun ang itaguan yun. Gadala lagi kag banig, babe. Di man na ako. Ikaw, babe, ha? Naging kay daotang plano na ako yun. Ikaw, Dili na ako, babe. Dili baya ko noon. kabalo ko, babe, ni mo anigikan. Ikaw, ha? Wal. Babe, lamdag, di ka ayaw nung, babe. Nga, pagod ka, babe. Ay, ikaw kay... Nausa, di ba na ako, babe. Kabalo Wala ko. na ginag- Dili, binakuha ni. Nana sa imong likod na ako nakita. Ala, oy, iya mo pong gibuklad. Oh my God! Ala, kasi kay niya, oy. Ikaw ba buklan, anak, babe? Ala, ikaw bukod, babe. Ala, oy, Magka-grab kasi kay sa normal. babe. Oy, oh my God. Magkausa ba tayo mag-picnic? Oo, ala nga. Ay, ayaw, babe. Pausa ka. Ayaw kung ikapa ba? Ikaw kay harsh ka, ayaw ka, babe. Ayaw, babe ba? Oh my God. Babe. Babe, balik. Ayaw, babe. Wa, biya, di ko. Balaswit kayo, babe. Ay, oh my God. Babe, babe, nausa naman ka. Ayaw ko halok ni babe. Ayaw, babe ba? Ayaw ko halok eh. Ayaw, Babe, nausa naman ayaw, ikaw. babe ba? Babe, ay, buyok ka na. Ganay mo Ayaw ko tao. bubuin, babe. Wala man ka na. Ayaw, babe. Babe. Ayaw, babe ba? Babe, pagpuyo ka na. Ulit na ka. Ulit. Ang tao, babe. Himburos na ko, babe. Babe, pagpuyo ka na. Ayaw, babe. Ayaw, babe. Ayaw ko anak kong... Ayaw, wala man ka na. Ayaw ko gunit, babe. Siya, babe. Babe. Puyo ka na. Ang kinausa ko ka. Hoy. Ayaw, babe. Balik siya kay. Bantong ra abnormal. Usap mo mong duhaan. Ay, kilat. Panyak, bastos. Bastos kong ginoo. Oh my God. Butak pa kayo dagat kita humanabay. Bastos! Ayaw! Manyak! Kuya ko na! Ayaw! Hoy! Bastos kay ka! Manyak! Bawa din ito! Wala ba tayo? Bawa din ito! Bawa din ito! Si Bubong mo lagi ko ano, si Bubong may giyan yung pinatanaw ba, bubuwang mo. Bantong ra ni abnormal, butok no? Si Moy Moy ang abnormal eh. So ano to guys? Another one.